ning mga taong dali kay masuko, labi na ning mga ginikanan, dali kay na malibkas sa ilang bakba, animal ka, di ba? Wa mo kasuway sultian sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan, wa mo kasuway animal. Kana sa gong atong isig ka tao, animal ning tawhana di ba? Nakasuway na mo anak sulti. Muna ningon si Kristo tingali nga ayaw ihatag ang mga balaang buta ngadtos mga iro, ang mga perlas ayaw ihatag ngadtos mga baboy. Unsa may pasabot ana? Wa sa ko kasabot bitawan murag akong paminaw, murag na mag-usay kamo labi na ning mga ginikanan, abisan ako pare no, na mangayo diha nimal ni mga tawhana sige balik-balik nya ihatag din tagailan na pero nga akong una-una nimal ni sila sige balik-balik atong ingnon nga patrabaho mo di gyud mo trabaho salig lang dagko ra kay mga lawas nimal man ni mga tawhana ihatag nimo naa na sa imong una-una. Balaanon man ang paghatag, pero kung ang imong una-una ang nangayo, naging ka, sige balik animal ng tawhana. Okay na, magigasigig sunod-sunod na ako. Dito pa ko sa kaning prison ministry. Dito pa ko sa SPFY. Hangtod karon na aga, sunod lang yapon. Wa pa man sad mga matay. Kadugay na ito. Ako yung hangtod karon maurag yapon inyong motor. Ay padir, uy, kung lisod kay mi padir. Iglakaw, ako una-una usay. Animal ni mga tawhana. Pero mohatag yapon ko, pero ang akong una-una animal. Para ko na mo pa-eskwela kasi imong anak niya, imong anak sige lang kahagbong, siging duwa sa computer, lakwat zero kaayo, buangon kay tanan ba. Imong pa-eskwelahon, nindot man na siya imong gastuan, pero animal tapulanan ning animal nga imong gyapon gastuan. So unsa may maayong buhaton? Muhatag ganita sa tao, huna-huna agyod nga siya tao. Ayaw na gyud ako na ning Osbon din ako magunahon animal. Moingon ako, lani anasad si Jesus. Kaya nga man si Jesus, unsay imong gibuhat ngadto sa labing ubos sa imong isig ka tao, mo na imong gibuhat nga rin ako. Mo na ningos Kristo, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Buhata ba? Ano bang imong tanaw ng imong isig ka tao nga mao si Jesus? Kung si Jesus mo anha sa inyong balay o sa inyong buhaton, inyong nganlag animal, giling niya imong tupad nga makaako kag balikas na Jesus. Kana bang Jesus bang inyong silingan nga manuyupay kaayo ba? Kana bang sugarol kay nga Jesus ba? Na may daghang rong tao ginganlag Jesus. Tay akong nadunggan nga kana bang kuan ba? Ang asawa iyang ba na Jesus, nya purti man gyung may pagkasipaton gyud ba? Inom, sugal, sus mo singgit ang asawa. Jesus, uli na dili panuwaya ka. Animal kang Jesus ka. Naku patay. Patay si Jesus. Isog sa kay asawa. Jesus may nga sa iyang bana mabda na natoy pare sa una katos anhing Monsignor Santos de la Serna ingon siya ayaw intaw nganli ang inyong anak og Jesus or Jesus or whatever nga related sa ngan nga Jesus kay simbakog inyo nang balikason inyo nang kasab-an niya Jesus angan si Jesus mo inyong gipasabot ya kana ra bang ngalan nga Jesus the holy of all names and the only name in heaven and on earth that can save us. Nya imong gibalikas ang halangdong ngalan ni Jesus, patay ka diha. So ayan na lang yung balikas ha. Ingna gyud kanang mga nanginahanglan mao ni si Jesus. Kanang mga tao nga ang batasan murag iro nga imong hatagan nya libakon pag yung kay kuman imong hatag matud pa mo sumbalik og mopaak nimo sige lang kanang mao ni siya si Jesus ana ha inyo nang buhaton dota kanang
Nag-among-among sa imong gihatag kanang ingon mga perlas yatak-yatakan lang. Nabitaw ko'y gipanghimo og ang mga scholars ba. Bay-ubay naman ginang akong nagastuhan. Naay mga buutan, nasa mga buangon. Kanabang mga scholars nga magbinuang lang nako. Itong doon ay pipila gyud nga pagka end na sa 4 years, sige ko gasto, di pa man kuno siya mo graduate. Ingon siya nga napabaya ko'y subject nga sa Miranan, Father, murag adto pa kus October mo graduate ako. Nga naman sige magkag-summer, unya upat naman ka tuig nga doon na pagyog kay summer. Nga nung di man ka mo graduate, nga upat raman ni katuig imong kurso. Wadyo ko kapugong giadto na kong eskwelahan kay salik raman ko niya kay buutan sad kayo sa akong tagaan. Sus, ang resulta di ay naapay 18 ka subject nga wapan niya makuha. Nya naapagay balanse nga mga 41,000 kay wa day gipangbayad ang akong gihatag gasigilan day date sa iyang uyab dito lakaw-lakaw. Mukuha lang ko sa ka-subject, 2 ka subject. Ako din siyang gistoryahan, hilak-hilak siya nako, mura jud kag iro no, mura jud kag baboy. Imo lang giusik-usikan ang akong gihatag nimo. Nya kay di man ka di ay angayan pa nga mo eskwela. Ala sige, undang lang usa. Sus kwenta-kwenta na ko sa akong nahatag niya for 4 years. Murag sobra mga 1 million. Das mga bayronon, da pagid atong iyang sigpangayo, palit pa og laptop, palit pag cellphone kay gamit ko no sa ilang eskwela, napay mga project sig hatag nako ano gunas 1 million no, yatak-yatakan lang wa ka graduate. No? O kamo pa ato sa man ninyo? Ako lang yun nahuna, mauni siya si Jesus. Nagkinahanglan og pagsabot, nagkinahanglan og pagdawat, nagkinahanglan og pagmahal. Na lakwat sa pamor. Pero wa masag ko mutagam, wa man ko ni surrender, sige ra man gyapon ko gasto. Ingno lang na nako akong gigastuhan nga ayaw taon nyo usiki kay dili ni ako, iyan is simbahan, iyan is Ginoo. Ipahinumdom lang ba? Lain nga description ni Jesus ningon siya, ang langit sigpit ang ganghaan, narrow, nya lisod pagyud ang dalan. Ang impierno lapad ang ganghaan, ang sana lapad kayo nya sayon kayo ang daan. Asa man mo ron nagsubay sa daan padong sa langit o daan padong sa impierno? Unsay ganahan ninyo nga kinabuhi, kanang sayon o kanang lisod? Sige. Lingi ako ni mong tupad na unsay imong ganahan kinabuhi, kanang lisod o kanang sayon? Muna, nindot kayo pagka-describe ni Jesus kay anhi ta dinhi makaamgo nga kining paghigugma sa mga taong ang batasan murag baboy, murag iro, mao di ay ni ang makapalangit nato kay lisod man na. Lisod ay kanang mga taong sigig pangilad nimo, kanang imong bana nga sigig pangabit nya imo gyapong higugmaon, mao di nay daan padong sa langit kay lisod man na kayo. Kanang imong silingan sigig panglibak, kanang imong igsuon nga ilugong yung tanang kabahinanan, ikiha pa ka. Mao din na sila daan padong sa langit. Kay lisod man kining pagpamaligyag slat kada adlaw, nya gamay-gamay ra taghalin, mao din ni makapalangit di ay basta di lang ta mo surrender, no? Lisod man. Sayon ra man ang pag-ingon nato. Di ako'y project 35 million, naday mo ingon, Father, 35 million. Sama na, sayon o lisod? Purting sayon na, sayon kaya, gana. Pero kita mag-ambag-ambag ta ba, matud pas Tagalog, magtampo-tampo ta, one slot, kasiging irog, hinay-hinay, lisod, pero mauday na makapalangit. Muna, kaning nitampo nato ron,
Murag padong na ni sila sa langit. Diba? Man ko nagkalisod sila ani. Sige kuan. Sige palit hinay-hinay. Pero niabot na biya ang atong halin sa SBF dag o 28,694. Oh, pakpak. Di apay daghang makapalangit na apay 47,306 sayo ni ibaligya lisod pero mao ni makapalangit. Ang ato sang 19 slot challenge niabot na sa og 158 ka 19 slot challenge. Oh, pakpak yapon. Dili na siya sayo no Kamo pa lang diri mo mamaligya, pabaga as naong sod, apit na mo upat ka tuig. Kapoy sa day. Sa akong pamalandong, nakaingon ko nga, kini di aing langit, nga giingon ni Jesus, nga lisod, sigpit, nga lisod, pwede din siya himuong lapad og sayon. Ibaw mo kung saon? Pa mo kibaw? Na ako'y nadiskubrihan nga pamalandong, ang langit, sigpit niya, lisod. Pwede din himuong lapad og sayon. Saan man? Kinahanglan, atong himuong sayon ang kinabuhi sa nagkalisod-lisod natong kaigsuunan. Kanabang, kung kita na may muhatag og kasayon sa ilang kinabuhi o atong palapdan ang ilang agianan, ang langit sad in relasyon nato mahimo sang lapad o sayon. Diri sa atong unang pagbasa, si Abraham, siya man mo'y leader, si Lot, iyang igagaw, mao man to'y iyang igagaw. Nag-away na ang iyang mga sulugoon kay daghan na kay sila kahayupan unya kuan di na paigo ang ilang sibsibanan. Tanawa ha si Abraham, siya ginaghuna-huna magbuwag ta aron di mag-away atong mga tao nya ikay unag pili asa ka padong pasabot make the first choice. Ang iyang igagaw nga kanini ang iyang igagaw nga kanana ang nag-agad lang sad niya mo iyang gitagaan sa first priority nga mopili asang lugara. Pasabot niingon si Abraham, ug unsay imong mapilian, ako ang sunod. Kamo og papilion mo na ay first class, second class, third class. Nya na kay maid na kuyog. Asa nimo ibutang ang maid? Sa first class, nya ika na lang ari sa second class na akomodasyon. Kanang mag-blessing kog balay, kasagaran gyud igadto nako sa couples room, lapad dagko kay bed, napagikaugalingong CR, air condition pa gyud. Ngatos mga anak mao gyapon air condition. Nig-abot na ko ngatos maid, double deck pa, wa pag-i-aircon, alimuot kayo, gamay pa gyud. Na kanang mga tag-iya ng balaya, sigpit ang langit para nila. Sige, balihan ninyo ang inyong mga maid, mo na muhigda atong lapad kayong room, na ikaugalingong CR, na idakong TV, na i-aircon, nya kamoy higda atong double deck nga huot kistanan. Tanawa, di ba? Lapad kayo ng langit para ninyo. Ano, mamamuto. Mao na bitang moingon ko ninyo, piligro kayo na kanang panalitan ron. Kanang mo parking ka, kanang ba mo parking ka dias daan. Public road ba, niya imong parkingan. Unsa may imong gihatag sa imong isikataw? Lapad nga agianan o sigpit? Imong gipagamyan ilang daan kay imong mang giparkingan aporte sigpitas imong agianan dito sa langit murag di jud ka na makasuod sa langit nya sa imong pagparking dihas daan
nga imong gigamit ang agianan sa publiko, imo silang gitagaag sayon nga agianan o lisod? Nalisod. Peligro pang madisgrasya. Mabag-id sa imong giparking or sa ilang paglikay sa imong giparking, makaligis ba sila, makabag-id ba sila og kay mo counterflow naman sila. Daghang kay na dinis ato kani di na magidunta ko katuo nga dinis ato naa pa na siya, pero naa pa magyud dito sa syudad makasabot ta kay balay dito gahuot-huot ana ato dagko kay mga lugar dire na dagko kay mga space pwede ra jud kang mo parking diha unahan og jutay di gyud ka maong mulakaw nya maghimog grahian dito sa unahan nga naa pa mangyud dako kay lugar pwede ra panpanan ana adto mo parking anha gid i-parking tungod sa iyang balay nga ang iyang balay ang atop level na karsada ang bungbong dool na kay karsada parkingan pagid niya tupad diha habulan pagid ang iyang giparking ang karsada usa na lang ka unya kay tuwa masay ni sumpay dito diya say ni sumpay dito pag ni sumpay dito taas gyud nga one way na lang nya inig dagan diri dapita mo counterflow. Peligro na sad nga magkabanggaay imong gilisod-lisod ang imong isig katao. Lisod kay imong pagsuod sa langit. Pero nasa uban nga ako yung nakita galisod-lisod gyud sila panpan. Ano naman sa ko'y nakita malipay bitaw ko gipanpanan gid nila ang kilid silang balay nga taas kay nga tong pangpang kay dool naman sila sa kanang murag pangpang. Nya gi suksok kinilang ilang sakyanan dito ang pikas ligid mao na lay nagyatak diri sa karsada piit yun ba nga to nako kani malangit gini kay galisod-lisod gid siya so diha nang iyang gipanpanan aron lang gid ang karsada malibre lisod baya sa nang ibuhat nila nasa uban ang iyang parkingan tuwa dito sa unahan ibutang dito nya maglakaw pa doong sa ila kana malangit kina di lang gid niya i-parking diha bisag nas dool sa daan kay nga naman makaali naman obstruction naman sa karsada. Mga examples lang ni ba nga kanindot unta kon magsigit tag hunahuna nga akong hatagan og kalipay tagaan ako og first level of happiness or the best happiness nga akong mahatag sa akong isig katao sama ni Abraham gitagaan gid niya dakong kalipay si Lot kay gipapili niya una niya ang pinilian ni Lot ang sobra sa pinilian ni Lot mo'y giangko ni Abraham pero wasad pasagdis Ginoo ningon sang Ginoo kining tanan sa dinhi kanang kutob sa imong makita ihatag na nako nimo og sa imong kaliwatan. So ang Ginoo na sa inihatag og nindot ni Abraham kay iya man gitagaag nindot si Lot. Dagi lingay mong tupad inasugod karon hatagan ti kag nindot na kamo mga asawa ingna imong bana dong unsa may nindot nga imong gikinahanglan kay akong ihatag ingon day imong bana nindot kay natong silingan day isa okay ra og nindot to para nimo okay ra gyud hala nindot man unsa papili ay imong bana oy asa siya dito ba or nabay tay ni palit na to 10 slots katong akong 10 slots 19 slot challenge nya ni palit siya nya ni message siya nako karong bag-o Father iampo ko nga malig-on ko sa akong gihimong desisyon kay kaning akong bana pader hiligid ni siya og pangabit karon ana sa siya bag-ong kabit naghilak ko pader pero ako ra gid siyang gidawat kay iya man gid ning kalipay ang pagsigig pangabit ana siya salamat kay pader nga imo kong iampo ani palit ko og 19 slot challenge ako di siyang gireplyan pagkanindot sa imong gibuhat congratulations. Pero ayaw lang sa paghunong, pag-share sa imong bana, sa imong gibati, matag higayon nga siya nangabit. Ingna siya, murag gilangkat ang imong kasing-kasing. Sakit kaayo. Pero kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Di ba? Akat to, siguro na itong malangit itong asawahan.
Langit na gito. Beka mong mga ginikanan, ingna ko no inyong mga anak, dong, hay may imong nindot para nimo ang eskwela o ang computer game. Unsa may pilion sa anak? Computer lang kuma. Sige. Suportahan din mo dito. Saan? Mana mo? Mana mo tubag. Sa unya pa dir. Unya asam na pa do. Adi, unsa may nindot para nila? Nawa. Di ba igabot anas panahon? 20 na edad ana, walang yapon nakahumag grade 1. Magsige na nagingon, ma, luoy kay kustanan. Gidaog-daog ko sa kong mga kauban, kay ingon sila, buwa ko'y grado, tiguang na kay ko, tamayo lang ko, siya, nindot na. Ingon siya nga, dili mo, pertipaita, may kaihikog. Isa niya karon, unsa na may nindot para nimo? Siya mo eskwela, unta kuma? Ingon ka, suportahan ti ka. O ka na nindot para nimo karon. Pertipin akong hilak ni mo sa una, sige lang kagduwag computer. Nya karon lipay ko nga mo eskwela na ka. Eskwela din siya grade 1, 20 anyos. Ana. Nya take din siya ALS. Ditso din siya ngadto sa college. Pagka 22 years old, college na. Kuha siya Marine. Pagka 24 years old, graduate na. 40 namang paninuod kay apas man. Sus, honor-honor pag yun kay dako naman eskwela. Bright man na basta tiguang na mo eskwela kay focus naman. Larga dahil abroad pagka 26 years old, pagka 30 years old, wala na. Kapitana or chief engineer na, kay 40 mang mo trabaho. So, 40 pa edad, milyonaryo na. Adi mo to? Nganong naingon ato man siya? Tungod kay nakaamgo siya, nga sa iyang pagpili sa bati, purtig yung bati as gisangputan, o dinagid siya mo pili ato, arinagid siya sa good life. Muna, kung makaamgo lang kita nga niining atong sigig pangasaba, sigig kasuko, sigig panaway, nga mapadung gid anis pinakabati nga mao ang impierno. Kining atong sigig pangangkon aning mga daan, atong parkingan, atong mga balay anha gid ibutang skillage karsada, ang tindahan anha pagyus karsada, hangtod na lang masaghira na lang nang namalit. Kung makahibaw lang kita nga para denis impierno, ato ginang panggubon niya atong ihatag ang nindot para sa atong isigkataw. Nya moingon din Ginoo, buhata sa uban ang buot nimong buhaton nako nganha kanimo. Kung gusto kang pasudlon tikas akong ganghaan, tagae sad silag maayong kahimtang. Ay na ninyo lisod-lisura inyong bana ha, mga asawa, nya mga bana sad ay sa naglisod-lisura ang inyong mga asawa. Ana ay haron malangit ang tanan nya ang pari sad, ang pari ba ayaw nyo lisod-lisura, palit yun mong daghang slat haron di sa kita maglisod sig baligya, kapoy ba yung sigig baligya sa kung saan nila itong diskarte ba. Pero mada ayaw kay lisod-lisura, palitin ninyo tag 10 slots, tag 20 slots kada simana, haron dako-dako tag halin. Sige mo lisod-lisoron gud mo sa Ginoo dito sa langit. Kabuang gimong panangpit o niya nga taga itaw kong agianan. Ni pa wa man ka mo palit og slot. Sige mo lang kang panindot sa imong buhok, sa imong naong, sa imong kilay, panindot sa imong balay, wa man ka ni palit og slot. Pitos kay ning daan diri, bisag mo takilid pa ka, di jud kam sod. Palitan pa ta nimo 19 slot challenge, abli dayon Wag ginito, sige na manindog na ta.